Hindi nga, kami lagi mo. Yan, sila na ka. Yung meron pang bumba na, daan ng bilawayo, Diyos na niya sa, ito. Mga ita chuwa eh. Andaan na lagi ito niya, ami. Eh. Hati aduh. Ada bolak masa harus apa ya, ami? Sampai pan. Oh. Sudah mati pun bisa kon ya. Mau beda tak? Ini cai. Ready. Kola ka ko ay ami cai. Mau pan niya pukira ko sila. Ami cai nak nang nang. Bayo nanti. Bala. Ami cai ka anh. Ami được gọi lại cũng ra trên đây. Chọn nó lo đi coi nào để chúng ta. Na si Supan pau thế sao ni? Nanti ai sakin deh botet lah. Kita parang saya ambil baju lah. Surat ini. Mana manda? Pergi kusang lah. Kita berlalu. Jangan itu dah. Nak why? Why leh na bola? Anan lihat ni. Ayo ayo. माछा छानिसक्नु न पहिले Guys.